Gi-relieve sa pwesto ang Regional Director sa Police Regional Office 11. Atong sayro ng detalye ni ini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, gi-relieve na sa pwesto si Police Brigadier General Aligre Martinez sugod karong adlaw. Gitangtang sa pwesto ang Director sa Police Regional Office 11 nga si Police Brigadier General Aligre Martinez. Kini ang gikumpirma mismo ni Pro 11 spokesperson Police Major Catherine De La Rey. Confirmed na na-relieve po ang current Regional Director ng Police Regional Office 11 na si Police Brigadier General Aligre Martinez effective today, June 14, 2024. At siya po ay papalitan ni Police Brigadier General Nicolas Torre III po. I-reassign si Martinez sa Police Holding and Accounting Unit sa Camp Crame. Na-install si Martinez niadtong April 25 isip Regional Director sa Pro 11 kung asa gipulihan ni ini si Police Brigadier General Alden Delvo nga miretiro na. Giulipan si Martinez ni Police Brigadier General Nicolas Torre, kinsa kanhi Chief sa Quezon City Police District. Nag-resign kini sa iyang pwesto tungod sa kontrobersiya kalabot sa usa ka road rage incident tali usa ka police ug cyclist. Biyaan niya ang iyang samtangan niya pwesto isip Director sa PNP Communications and Electronic Service aron molingkod isip bag-ong Director sa Pro 11. Gibudyag usab sa Pro 11 nga posibleng matud pa nga may kalabutan sa pagka-relieve kang Martinez ang nahitabong pagsilbi sa warrant of arrest sa mga propiedad ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy niadtong June 10 sa Davao City. Po ba ma'am yung nangyaring yung pag-serve ng warrant of arrest nung June 10 sa pag-relieve po? It is one of the considerations, Sir Ken. Sara, sa karon wala pa'y nakatakda nga adlaw kung kanus ay pahigayon ang turnover sa bagong director sa Pro 11. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.